ron sa senior citizen elderly celebration diri sa lungsod sa Matalom niya. Atong adtoon kung unsay update sa mga party sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Atong bisitahon ang area kung diin atoa nagpundok-pundok ang mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Salamat kadto sa inyong magulong nga pagtambayayon sa atong mga kalibutan. Kasi naman ato maida ato akin na ito animal. Nga ni update jud naman akong tanong, update jud nalingaw ko ng tanaw video kay murag kuan jud mo, enjoy mo karon kay ito karon na tayo. Sa atong mga bisita nga ni ang karon adlaw nya ara ba tayo ipaabot karapon dili jud ta maulit pa kayo day adlaw. Salamat adto ninyo na ako pa tayo uban nga bisita ko man ang kanina no taas para baning amo ha duha pa ni kapahina ni nga ang isulti kita labi na jud kadto sa atong mamahaling lula o mamahaling lolo nga diin sila nagkamot mga ma-join inani atong. Okay guys, maunig elderly celebration sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. I hope magkinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o galambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Pipi, inoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o galambuan diri sa lungsod sa Matalom.